Hi guys, kumusta? Today is November 11, 2024. Ganyan na po ta guys para sa atong panibagong drama sa atong channel guys, no. Dugang ni siya guys sa atong mga paminawonon. Ang kini akong soliran. Indot yun ni siya nga drama guys, no, tungod kay namo ko tay makatunan nani guys nga mga leksyon, no, pagtulunan sa kinabuhi guys. Ilabi na sa tambag medical, no, ni Dr. Rene Ovra o medical o Rene Ovra. Then sa legal, of course, attorney Elaine Bathan. Munang nindot yung mamati tani nga kuan guys, no, nga drama para kung natay mga kuan guys, no, mga panghitabo susama sa mga sender ato pong ma-apply no sa atong kinabuhi ang advices nila attorney o doktor. Og nagkadaiyang istorya guys, no, sa nagkailaing mga kinabuhi ang atong madunggan karong adlaw. 3 episodes guys in one video. This is from November 8 November 8, 9 and 11. 3 episode guys. Sa pizza 11 kaagi ni Melody guys nga wala giangkon, no, nga anak wala giangkon guys nga anak sa iyahang bana, no. Wala giangkon ang iyang anak sa iyahang bana guys. Pero dili matawag nga bana, no, kay live-in pamanggod sila guys. Pero nagkaanak na sila guys. Pero sure man jud si Melody ani, no, nga si kining lakiha guys ang amahan kay sila ing uyab. Di ba may sila ing uyab guys, pero wala ni gipanindigan guys, no, sa lalaki. Og para inyong masabdan guys, ang kinatibok ang istorya prihog na lang kog paminaw din sa pizza 9 og 8. wala ko kapamati guys sa istorya, no, mo nang it's for you to find out na lang yun guys, no, kung unsa ang ilang mga soliran sa kinabuhi. Unsa man day? Ha? Nagapas wala naman. Naman nalindap ako guys, no, as of this moment. Time now is 9:30 o closing time na ako guys 10 PM. Munang mahabol sa ta guys, no, mintras wala pay customer mag-upload ta, mag-edit sa bagong drama nga atong sundan guys. Kay nagkadugay nagkagamay manggod ang mga views nato diri guys, no. Munang I think need ta og mag-upload, no, og dugan pang mga drama. O gasahan ninyo guys, mabalik na po nato diri, no, ang What's the Style. Of course, kinsa man ang dili ganahan sa What's the Style din, Palami Style, di ba? Ato nang ibalik diri guys, no. Og ugma ang drama na pod nga Lembo. So balik na ta guys, no, balik na mo sa atong channel kay ato nining kuan guys, no, itudo-todo na yun nato guys. Full time na gyud ta diri guys, no, mag-upload kay magpasko na po. Pang Noche Buena guys, of course. I hope nga din yung laktawan, no, ang mga ads nga manggawas diri, no. Isip suporta sa atong channel, of course, di ba? So I think pagsugod na ta guys, no. Og disclaimer muna tayo, all the rights reserved to RMN Drama and I or this channel does not claim any right over them. Thank you. But I think it's too early para magsugod 3 minutes pa man dito. Magsugod ta guys in 4 minutes kape na yun, no. So para sa daghan pang mga komentaryo, I hope nga naka-follow na mo guys, no, sa akong FB page ang Dodong Good Vibes guys, nga adunay 7,400 followers for the moment guys. For the moment pa lang, no, gamay pa yun siya guys. Munang I hope nga inyo po akong supportaran dito guys, no, sa akong FB page, no, kaya nag-upload ko dito og mga katawanan nga mga video guys og lifestyle vlog kay dari, no, puro ra man siya mga drama guys para makitaan po ko ninyo kung unsa ako mga ganap sa kinabuhi. Thank you so much. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ovra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Melody, single, may anak na unta ko pero namatay. Itago na lang ang akong address diri sa Bohol. Punto medikal ug may legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong anak ug sa akong uyab nga nakapamabdos nako. Aron inyong hisabtan,
Sugdon ko sa akong pagpanganak sa akong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Agay ma, nagahigis Melody. sa akong tiyan. Ay, asa man natin ng amahan sa imong anak, oy. Pahibaw ang nagbati ka na, nga mga anak ka na. Kaya wabi tayo kwarta. Hindi na ako kapaabot, maoy. Hindi na magkapaabot ng ako kanang siyang amahan. Hindi na magpaabot niya kay buang-buang to siya. Unsa? Kay, ang anak ko may amahan ng ako anak, ma. Ma, dadun ako palong sa ospital, anak. Melody. Ma, Melody, nakaanak na ka. Pero, hain man ning imong bana, oy. bana pa ma, uy. Di mami kasado. Mang pasag dito siya, uy. Pwede bagod nang maingon kang pasagdan to siya, nga may anak naman mo. May obligasyon man siya sa inyong anak. Maning kamot ko para sa akong anak. Bisag isod pa. Tan para good. Kay nga naman di ay mong duha. Na mabdos di ay ka nga dili mo maayo og kabubuton. Be, tubag ako nung kuha na Melody. Para sa akong uma, uy. Sa ko isgot itong may batasan, di kay mabugat niya ako. Pero day, may beranan pa in taon ta din sa ospital. Dili ta kagawas din o dili ta kabayad. Manawag ron niya ko niya, ma. Kung makabawin ako sa akong kusog. Kay karon, di pa yun ako kayang mangisog. Aron barugan niya ang iyang obligasyon sa among anak. Haway sa ako, ma. Mel Unsa? Unsa yun sa ba, uy? Hagbay pa kong tinawag og text sa imo bahin sa imong obligasyon sa atong anak. Pero di gyud ka motubag mo reply. Unsa man, Jupert? Ipasulo ba nimo na akong obligasyon nato sa atong anak? Unsa anak? Anak ko eh. Wa ko'y anak ni mo eh, Melody. Unsa? Unsa? Nayabag ka na, Jobert? Imo man ning anak. Tagay na ko kwarta, be. Ang magkagawas namin diri sa ospital. Uy, ambot ni mo. Basta wa ko'y anak ni mo. O kaya nagipamugos ka doon na ko'y anak ni mo, ha? Unsa? Animal ka? Kakisam rin ning anak na ikaw may nagka... Kibutangan ako sa kong tawag. Huwag batasan ang tawahan, ha? nanon niya. Sa may pong atong Jobert. Huwag hindi siya batasan, ma. Kunyang ko na nga mga anak. Onsa? Wa ko'y laing uyab. Maong nahibawog na siguro ko kung kinsay amahan sa akong anak. Apan mo ang kuna sa nakapamabdos nako ang among anak. Hangtod nga nakabantay ko, nga mura man og may diferensya siya. Maong kita ko siya og balik sa ospital. Unya? Kinuha ko. Oo. Kaya nga nang mihila ka man diha Melody. Unsa man dai sakit sa imong anak ha? May sakit ko na sa kasing-kasing ang akong anak, ma. Unsa? Ginoo ko. Tao na lagi na. Sige ka manghugagoon samtang nagmabdos ka tungod sa amahan niya. Maong siya buhaton. Naginanglan ta kwarta, ma. Dili na gyud ni mahimo ding di na gyud. Pangayo na gyud sa amahan anak. Kay dili gyud na nato kaya ang gastohon. Wa man din niya akong igagaw. Palihog lang, maluoy mo na ako. Taon sa ospital ang among anak. Ayaw na lang pa mo gusto akong igagaw, oy Melody. Kay wa man gud siya mahigugma nimo. Bahala na ko siya mahigugman ako. Ang importante na ako karon nga maluwasan nga akong anak. Maong maluoy mo. Tabanggi ko ninyo. Nabang maginikanan ni Robert. Kay mga yukog tabang.
Ay, salamat in town. Kay nabayran na nato ang pagka-ospital sa imong anak ug upat ka adlaw. Magkapauli na kita, ma. Biya lang unong sa may center dong, anak mi manaog. Kung naidasa ato mga gamit dayding, siguro anong bata og da. Salamat, ma. Ah, Naog na ta, baby, ha? Oops. dali, hinay lang, hinay lang. Uy, Melody, diin man mo. Ayaw kalimot nga sulod ugma. Schedule sa bakuna sa imong anak ha. Aha? Ma, sukat na bakunahan ng akong anak, ma. Nga wa man ang ganito nila kuha timbang o temperature ang bata. Wa na lagi na siya katog. Unsa? Uy, kung mauna, iado na nato sa Dr. Melody. Sorry, di na ko mudawat sa pasyente. I-refer lang tamo laing hospital. Nak, naklaban ng gitak, ha? Padong naman ta sa ospital, nak. Melody, hala, murag, wa naman maglihok ang bata. Asa? Wa na gid magkaabot pa sa ospital ang akong anak. Sobra ang akong kalagot sa mga wa makatabang sa sitwasyon sa akong anak. Ilabi na ang iyang amahan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, may sakit na sa kasing-kasing ang akong anak pagkatawa niya. Tungod ba ni kay nagsigig kog kaguol dihang nagmaptos pa ko niya? Ikaduhang pangutana, gibakunahan ang akong anak sa sentro, duha ka adlaw sukad paggawas namo sa ospital. Unya, wa pa gyud ko timbang og temperature usa bakunahi. Human na to, di naman makatug ang akong anak. Sa bakuna ka to? Ikatulong pangutana, giadtuon ta nako og doktor. Apan, gibalibaran mi sa doktor o gi-refer mi sa ospital. Apan wa makaabot sa ospital ang akong anak ug namatay. May tulubagon ba ang doktor sa iyang pagbalibad? Kay basig maluwas pa unta niya ang akong anak. Ikaw pa ito katapusan. Kinsa man ang akong basulon o ikiha sa nahitabo sa akong anak. Ang taga-sentro ba? Kung may sayop man sila sa pagtira sa bakuna sa akong anak, nga 2 days pa lang migi kang nakagawas, ilan ang gibakunahan? O ang doktor nga may palibad namo? O ang amahan sa akong anak nga naghatag og stress nako ug wa mo suporta sa akong anak? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Melody. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again na nasa bakos, Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Klasik-klasik pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page o direktamente ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga there will be good days and there will be not so good days. You choose to embrace what comes and be thankful, no? So dili magyutanan nga mga panahon nindot, no? Nagi po yung mga kakulian. But thankful lang ta nga padayon lang gyapon ta paghingos aning hangin nga libre sa atong palibot, no? Kay umadto na tag ospital, ang oxygen nga atong kana atong iginhawaon dako kay bayad, whereas outside of the hospital, libre ra na siya. Mga nakad ilawom sa kakahuyan, daghang kayong oxygen dia. Balikon nako,
pa-admit na tag-hospital, probida kalisura na da sa kining financial, no? Okay? Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik mi kauman ani nga pahinom. Ang atong makutlo, ang atong magtatampo ko ng adlaw si Melody, 28 years old, taga Bohol. May usa siya ka mga anak, may usa siya ka anak pero namatay. Single pa ni siya, punto medical ug legal sa gihapon ning kang problema ni Melody, no? So, mayong pagpaminaw diya sa atong mga TRC boys, no? Si Geraldine Lopez, Gistone Mamulang, Jeremy Sisiban, Bonifacio Hirames, si mga taga Surigao, Karadjaw, Joel Salgado, Maricel Lindayaw, mayong pagpaminaw, no? Sa Mindanao, mga taga-Glan Sarangani, no? Sa Bohol, madong pagpaminaw ninyo mga Inabanga, no? Si Porfirio Lim de sa Inabanga, no? Ayo ako mamiss ning belated happy birthday di ay ni Tanti Alisna, porbida dugaya na Tanti nga nang promise ko nimong i-greet ta ka og belated happy birthday o kanang happy birthday pero karon nagyud ko naka lugar po, no? Anyway, hinaot ko kanang himsog nga panglawas, no? Ug gamon ni Butch, no? Mga amigo na ko ning mga Alisna family di sa Inabanga, no? Mga Yo family di sa Kalapi, Bohol, no? So, mga taga Ubay, mga taga Hitapi, no? Daghang mga suking ting paminaw diya. Alright, so ang problema ni Melody is medical ug legal, no? Sorry yung kayo nga di na ko makauban si ato ni Bathan karon kay medical ang problema sa member of their family, so she need to attend to one of the members of the family, no? I hope nga ma-okay ra attorney ang imong minahal sa kinabuhi, no? So unang pangutana ni Melody, may sakit na sa kasing-kasing ang akong anak pagkatao niya. Tungod ba ni kay nagsigi kog kaguol dihang nagmabdos pa ko niya? Yes. Usa sa mga hinungdan nganong naay mga congenital malformation ang baby nga tao is because ang mama is psychologically problematic during pregnancy, no? Uban pa niya ani mo inom og alak, no? So mabitaw nang naday low birth weight nga baby kung nang usa ka mama kusog kay mainom og alcoholic drinks, no? Usa man mga hinungdan kung ay mga stress, depression o ba na mo mainom og mga makahubog lagi kay ngano man kay kung under stress ka, depressed ka during pregnancy, mo matter man pod ang imong nutritional, mo matter diha ang imong hormonal o nya mapituhan baya pod ang baby. Mutuo man ko niya na nga mislang nga kung buntis kuno ka, magpa music ka kay para pod makabati kuno ang baby dito sa imong tiyan, no? Na mga research study to this effect, no, nga ingon ana. So kung unsang kahimtang sa mama during the pregnancy, mapiktuhan pod ang nagtubo nga pitos diya sa sud sa iyang uterus, no? Ikaduhang pangutana, bakunahan ang akong anak sa sentro duha ka adlaw sukad pagawas namo sa ospital. Unya papagyud kuhai og timbang og wa pagyud kuhai og timbang og temperature sa usa bakunahi. Human adto dili naman katulog ang akong anak sa bakuna ka to. Well, we do not know kung unsa tong bakuna. Koy na may mga bakuna nga right after birth, no? Usa ni ani kining hepatitis, no? Na BCG, na daghan ng mga bakuna nga ihatag pagkatao sa bata, no? Pero this needs to have close supervision and guidance by the attending pediatrician most preferably, na? Pero kung why pediatrician diha sa lugar diin nanganak ka, posible ra sad og doctor, general practitioner or nurse or midwife ang mukuha na with the order og sa doktor, no? Kung wa ko hay temperatura, discretion na sa inong ta nagatiman sa imong anak, no? Kay namagway usahay pod nga tungod sa kadaghan lagi sa trabaho, ang what is supposed to be ideal thing to do, mataligamaan, makalimtan or ma-miss yung paghimo, no? Pero as long as ang ginahimo sa mga staff diya, kung diin man ka nanganak, for the purpose nga maayo or manindot ang inonta outcome sa imong baby, noble, walay inonta bad intention, part niya siya sa risgo sa pag-care sa usa ka newborn baby nga medyo delikado ba ang newborn, no? Daghang kayong mga bantayanan. Ikatulong pangutana, ngadto unta nako og doktor, iadto unta nako og doktor apan balibaran mi sa doktor o girefer sa ospital. Apan wala kaabot sa ospital ang akong anak og namatay. May tulubagon ba ang doktor sa iyang pagbalibad kay basin maluwas pa niya ang akong anak? Well, pwede man mi mo balibad kung ang usa ka kaso medyo critical, no?
between life or death, no? Kaya na may mga espesyalista gyud nga mga doktor nga infectious specialist, pediatrician, ay mga surgeon. Kasi klase kami mga doktor, pagpasar na mo sa medical board exam, medical doctor ni, general practitioner. Pero na mga uban namo nga mo choose og specialty, no? Na mga ubigay ni pedia para ako, choose kog psychiatry. So adto ko dito, but it doesn't follow nga wa may makaagi aning tanan, agian ni namo. Pero kung ang pagtambal na sa usa ka problema sa pasyente medyo critical na, i-refer ko mo og specialist nga mujay nga mutumbok sa iyang line of specialization. So kung ang imong anak gibalibara na po'y rason tingali ang doktor, pero I don't think so nga bad ang intention nga gibalibaran mo, wa man kamo nga gipa-deposit og kwarta nga mo ka deposit gibalibaran mo, no? Pero kung ngayon na, di pa po layo po kayo ang lugar nga gireferan sa imong bata, walay inon ta bad intention, no? So we do not know po sa side sa doktor o nganong nibalibad siya, maybe beyond his capacity. Kami mangod, usahay, ang confidence level na mo lower mangod, no? Example, ako, psychiatrist mangod. Na ako sa usa ka lugar nga ninalan og mga minor surgery, I do minor surgery. Oh, kana mga assist, manuli ko everyday, or rather every year sa among Lions. Oh, mutambal kog mga medical problem, mga antibiotics, whatever diha. Pero kung naa ako sa syudad, ako gining i-refer og mga tao nga like surgeons, no? Kay mao mo ilang specialty. Okay, naaman ta sa lugar nga naay mga tao nga more knowledgeable kaysa ako when we talk about problema sa pasyente. Mao na ako ka istorya sa imong ikatulong nga pangutana Melody, no? Ikaw pa ko tapos ang pangutana. Kinsa man nga akong basulon og ikiha sa naitabo sa akong anak. Ang taga-sentro kung may sayop ba sila sa pagtira sa bakuna sa akong anak nga 2 days pa lang gikan nakagawas ilan ng gibakunahan, ang doktor nga nibalibad na mo o ang amahan sa akong anak nga naghatag og stress. Mawala dyan na, naghantag matumbok nga may hinungdan, no? Pero kuhaan lang sa imong unahuna ng pagkiha, Melanie, ha? Kaya kung balikon sa makausapa, kining pagkiha, pagpail og kaso, mailan ni sa daghang oras og kwarta. Porbida, paitan ning kaso-kaso. May stress lang ka, ha? Do kining mga factors nga imong matumbok nga mahinungdan sa kamatayon sa imong anak, contributory factors lang no? So, naago siguro bugat panginungdan nga nung namatay ang imong anak, more medical, no? Dili tungod kay gibakunahan o tarong kay na may mga bakuna nga ihatag pagkatao. Dili tungod kay ibalibaran o dili tungod kay na-stress ang imong kaugalingon tungod sa pabaya sa imong bana. Although, mga contributory factors ni siya na nahitabo to. So, huwad anal na sa imong nahuna ng pagkiha-kiha kay lisod ng kiha-kiha basta dili lang daw ingog, grabe na gyud kayo. Mahimo lang sabot-sabot na lang. Okay? So, moingon ko wada sa mga nahuna ng kiha-kiha kay bago lang kong naka-experience ng kiha-kiha. Klaro kayong sadaan ng kong kiha pero acquitted. Purbida. Di na lang ko mo elaborate. Alright, so hinaut na natin na kutlong pagtulunan karong adawa. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing our main programs. Nagpabiling kaming numero ng stasyonan din sa itong lugar. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Araman. Daghang salamat o mayong adlaw. Ikaw ba ba yung maglutoan ng imong gitinda? Ay, sus, makapahuay bagod ko og anilas bay. Nga doon na pa may mga bata nga atimanon. Nya, daghan ka yung trabaho nun din eh. Pero pahuway sa og kadali kay sakit ang akong mga lutahan, uy. Uy, nga naman Da, sa kakapoy na tingali ni. Ug mura sa dug sakit ang akong mga muscles ba. Din, hiluta lang unya ko kahuman nimo diha Oh, sige. Andam lang yung haplas dito. Pero unya lang siguro pahilot na ko, humani mo kaon. Ay, di na ko manihapon, uy. Ha? Nga naman. Buang nga bitaw. Kabantay ko ning mga nangaging mga adlaw ba nga. Murag, nawa man akong gana sa pagkaon. Nga nagod na. Ay, basig na pulaan lang ko sa baho sa sudan ba. Napughan ako. Kay ako ba yung luto? Pero bisa na. Mukhaong gid gihapon ka. Kay kabantay bitaw ko nimo murag. Hindi kamay ka. Ha? Ay naunsa, ikaw raman sa inanindag sudan nga ni Daot. Bitaw masa. Pero usahay man gud ma, murag mabusog na malanggod ko sa baho sa sudan. Unya do na say panahon ba nga kun mabisi na ko, ilabi pag daghan ang mamalit. Malimot na lang sad ko sa pagkaon. Oy, dili ingon ana Araceli, oy. Bisan unsa na to ka busy, di gyud ta malimot sa pagkaon day. Kay unsa nam lang anya atong kusog sa pagpaningkamot kung kuwang tas kaon. Mo pahuwi lang sa siguro kog paninda og sudan ma.
Ha? Kapoy sad gyud din noon ang manindag sudan oy. Kay mamata kog sayo, nya magluto. Mo nang ini kuman ako paninda ba, kapoy na gid kaay ko ma. Unya? Unsa naman lang unya imong panginabuhian? Manarbaho ka? Ay, di ko anong manalbaho mo oy. Kapuyan ko anong dunay amo. Balik na lang siguro ko og pang manicure o pedicure. Uy, may kinibalik na kagpalimpyo ko ko, uy, Ars. Kay kapuyan na dyan kung maantong parlor ay. May ka, kay ikaw mong gimaarin ako. O mas barato pag imong pangayo. Salamat Maricor ha. Nga naapag yun itaw ng mga suki nga magpalimpyo sa kuko. Uy, tuig ba? Hmm. Basta ganahan ka mag-donate og dugo. Nagpahibaw ang barangay, nga doon ako na bloodletting. Donate yun ha. Ha? Nakadunay jud kag dugo sa meding adlaw? Oh, pero eksaminon pa man kuno tong akong dugo kung makapasar ba kung limpyo o i-donate. Pero mato nila tawagan ra kuno ko. Wa pa di klaro. Ay, kadiya pinanawag na ako. Kinsa man ni oy nga wa man ko kaila aning numero ha. Hello? Yes sir. Yes, ako ni sir. Ha? Sige sir. Salamat sa pagtawag. Bye. Kinsa man to? Nganong murag nag-uul man ka? Din, taga Red Cross tong nanawag. Ug matod pa niya. Dili ko no limpyo ang akong dugo. Doon ako no ko'y Hepa B. Unsa? Nakalitan ko sa giingon sa nanawag nako nga nagpaila nga taga Red Cross bahin sa resulta sa iyang pag-examine sa akong dugo. Nga doon ako no ko'y sakit nga Hepa B. Og diyang nagpa-doktor ko, ang result reactive. Unya, Basin mao nang bation kag kakapoy sa. kitsa ba'y magtuoy nga tungod na diay na kay may gibati ko. Nga natural man siguro kung bati og kakapoy. Tungod kay kapoy man gyud tinuod ang akong trabaho. Ug ingon sad ka nga di ka gana mo kaon. Kay nagtuo pod lagi ko din nga napughan ra ko sa baho sa akong giluto nga mga sudan matag adlaw. Ug magsige sa kagpahilot nako kay ingon ka murag sakit imong mga joints ug muscles. Daoy. Kinsa ba dili manakit ang lawas din nang akong kaskas niya ako pag yung sayaw utong nanindap kog sudan. Pero dili ra gyud ako una-unaon ning sakita din. Kay mag-uol raman ko. Padayon ako sa akong kinabuhi. Schedule na ako nga moadto sa ilang Maricor aron paglimpyo sa iyang mga kuko di ay din. Ay, di na ko magpalimpyo, Ars. Uy, kay... Doon naman di kuno kay sakit nga mananakod. Ha? Nabaniog, nagit dito sa barangay, ay. Nga may sakit man kuno kang hepa. Nya, manakod man na. Maricor. Unya, wala ni mo ilain ang imong mga kamitay. Sa mas plato, kutsara og tinitor. Kay simba ko og matakdan nimong imong pamilya ba. Uy, pastilan, uy. Sige, rabagid ko palit og sudans, gitindan mo sudans mi agi. Oh, Kasi may sakit na kaadto, uy. Ay, simba ko lang yun. Pag-isolate, uy. Kay manakod ng imong sakit. Maricor. Grabe na kayo si Maricor din. Murag nagdili amiga kung may nakasulti na ako adto. Oh, doon na tuod ko anang sakita. Ingon tong nitawag na ako. Pero
wa man ko niya sultihi, uy. Ngayon ko na ginianak ka kuya ang sakit ka mananakod na di ay. Siya pwede nagdaot mo sa barangay. O iyang gingnan ang uban tag silingan nga suki sa tinda mong sudan. Na kung balik di balik. Dili sila mo palit nato. Kay basing kunog. Matakdan ko sila yung sakit. Unsa? Grabe ang pagdaot ni Maricor sa akong pagkatao, bahin sa akong sakit. Kay kuno, mananakod lagi kuno ning sakita nga Hepa B. Pero gipadoktor man ako ang akong pamilya. Wa man sila matakdi. O ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, nagpakuha ako og dugo sa bloodletting, kay mo donate unta ko sa akong dugo. Apan, nakita nga may sakit ko nga Hepa B. Unsa man ning sakita? Og diin man ni nako posibleng nakuha. Ikaduha pangutana, nagpadoktor na ko ini, og ang result kay reactive. Unsa may buti pasabot ani? Delikado na ba kining akong hepa? Mananakod ba ning sakita? Og ilain ko ba ang akong mga gamit? Kay nagtinda ba ya unta ko klase-klase nga sudan? Ikatulong pangutana, ingon sa doktor nga dili kuno manakod kining sakita. Tinuod ba? Naa ba di ay hepa nga dili manakod? Kay gipadoktor ko ang akong pamilya. Wa man sila matakdi nako. Ikaupat o katapusang pangutana. Punto legal. Naami silingan nga labihang nakalibak nako nga kuno may sakit ko nga mananakod. Gipakauwawan ko niya. Giingnan niya ang mga tao nga dili na papaliton sa akong tidang sudan ug ang mga suki nako sa manicure ug pedicure. Dili na paarion nako para magpalimpyo sa ilang mga kuko. Unsa may akong ikaso aning pagpakauwaw nako ug nawad-an kog panginabuhian. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Araceli. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga problemang punto medical, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako sa psychiatrist, mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com o kung adlaw si Araceli, 28 years old, taga Baybay. Minyo ni siya, duhay ang mga anak. Punto medical ning problema ni Araceli, no? Og napoy legal, no? Napoy legal ang problema ni Araceli. Ako lang paningkamutan ni Araceli nga matubag na ko niya mga pangutana, no? Kung balikon, permi kung muagi ng inyong lugar da sa Baybay, no? Sa gani, sakay ko pick up, ari mo muagi sa Mahaplag, ha? After Mahaplag, regas din mong tanan das mga Mahaplag, anong baligya dag mga budbud o mga bibingka des iskina, no? Permi kung mupalit nyo diha, no? Yung pagpamilya nyo diha, kabalo ko, na naghatag sila mga ngalan, pero ata naman ito nasuwat na ko. After Mahaplag, so good naman na, no? Taga diha kung dahan napita, no? So, unang pangutana ni Araceli, nagpakuha ko og dugo sa bloodletting kay modonate unta ko sa akong dugo. Apan nakita nga may sakit kong hepatitis B. Unsa man ning sakita ug diin man ni nako posibleng makuha. Araceli, kining hepatitis B usa di siya ka viral infection, ha? Hepatitis, so meaning sa atay sa atong liver, naani siya inunta kalit nga pagka-atake na po'y gitawag natong chronic o dugay. So kini magotong atay kung may problema, no? Magsugod dag mga fatty liver, mag-cirrhosis, si bako lag mag-cancer, no? So kining hepatitis B preventable ni siya, ma-prevented ni siya kung ang usa ka bata ang bagong natawo tagaan og bakuna, vaccine nya na ay booster dose nga mga nga ihatag sa doktor mga pipila ka semana after. So more or less protected ang baby ni ani, no? Unsa may mga pamaagi nga mapasa ning hepatitis B sa usa ka carrier, usa ka positibo nga tawo ngadto sa another nga tawo. Kini siya mapasa kun ang usa ka tawo makakuha og blood nga gikan sa usa ka donor nga naay positive ani hepatitis B. Pwede po ni siya sa semen, body fluid, sa katong mga dili protektado nga mga tao. So, kung balikon, mapasa ni siya sa dugo, no? Sa dugo. Mo na nga i-screen gyud maayo ang donor before ni siya i-allow nga usa ka
muhatag sa iyang dugo kay nakaibaw mo kung sa may tabo kung nang mabunuhan atong dugo maka-receive lagi sa imong dugo nga positive ka og hepatitis B, siyempre matakdan to siya, no? So balik ko nako naani siya ay gitawag na mo sa among pinulungan sa mga doctors og acute, meaning short term, una po siya gitawag og chronic or long term, no? So viral ni siya, although giingon nato nga kanang lisod gyud ni kuano ning kining mga viral nga diseases kay way klarong tambal pero naman tay mga antiviral medication. Natay mga antiviral medication. Na mga kuan nga usa ni siya ka klase sa sexually transmitted disease kining hepatitis B, no? Sa atong sa among pagkahibalo na mga pipila na hibalan nga mga antiviral nga mga medication, dili na lang nako ni siya panghinganlan, no? Kini para nang Ipiver, example na siya, pero mawalagi na kinahanglan gyud mo doon mo ka mo usa ka infection specialist, no? Kay daghan kayong mga ginadili ani. So usa na nani ang pagkaon, mo limit ka sa pagkaon sa mga karne, sa mga atay, sa baboy o unsan man dia, no? Unya kining mo limit pug ka sa pagkaon nga taas og sugar content, no? Okay? Na mga bantayanan lagi ni aning sakita nga hepatitis B, daghan kayong mga bantayanan. Kaduhang pangutana, nagpa-doktor nako ni ani ug ang result kay reactive. Unsa may pasabot ni ani? Delikado ba ang akong hipa? Manakod ba ning sakita? Ilain ko ba ang akong mga gamit? So ako nang ginaingon, makatakod ni through fluids, body fluids, no? Sa mga unprotected, wa mabakunahin nga mga tao o katong mga magkuan og dugo, mabunuhan o sa seminal fluid, no? Walay tambal ni siya. So akong balikon, symptomatic ra ang tambal. Symptomatic meaning kung maglaba di mong ulo, hilantan ka, dagang ka antipyretic, analgesic, naay mga antiviral medications nga daghan ni siya maka-limit sa mga simptoma pero moingong tag naagay tambal nga makaayo. So far wala pa gini siya tambal nga makaayo. But anyway, ang survival rate ani is taas-taas man. Basta kay healthy lang ka ug magbantay ka sa imong kanang activities of daily living. You can live a normal life even if you have a hepatitis B. Ikatulong pangutana, ingon sa doktor nga dili kuno manakod ning sakita. Tinuod ba naa ba di ay hipa nga dili makatakod kay gipadoktor ko ang akong pamilya wala man sab sila matakdi nako. Yes, ako nang ginaingon makatakod lang ni through blood contact transfusion o katong mga body fluids para kaning mga uban nga mga like handshaking or dili man siya parehag TB nga airborne, no? So na kay mag-istorya ka, dili man kanina siya makatakod og kanang magbiso-biso ka diha, no? Pero risky ayo na lang pud pag biso-biso anang tao nga positive to hepatitis B, no? You can marry, you can have a family but medyo may pagka-risgo, magpagam lang mo og doktor, no? So, mo na ako ika-istorya. Ikatulong pangutana. Ingon sa doktor nga ikapat nga pangutana. Punto legal, no? Wala ba siya attorney diri? Maningkamot lang ko, no? Naan mi silingan nga labihang nakalibak nako nga may sakit kuno ko nga mananakod. Ipakauawan ko niya. Giingnan niya ang mga tao nga dili papalit sa akong tinda nga sudan ug ang mga suki na nako sa manicure ug pedicure, dili na parihon nako para magpalimpyo sa ilang mga kuko. Unsa may akong ikaso aning pagpakauwaw nako og nawad-an ako panginabuhian. Nakasabot ko usa sa imong panginabuhian nga nang mga manicure, pedicure, mga nana, no? So, ayun lang nag-istorya na to, Araceli, no? Ipatawag na ni tingali sa inyong barangay captain. Kinani magod nga kanang gidaot ka, no? Ayaw na lang pagdangop aning kiha-kiha dayon, ha? O kung mahimo lang, istoryahon lang, i-remind lang siya nga ayaw na po pagpalabid agkuan kay dili. Gawas kung ikaw nasamad ka o niya ang imong dugo moadto sa usa ka tawo, pero kung ang nakuan nang diha pag manicure pedicure nimo ang imong customer na sipyat ka og paak da sa nipper, ani man siguro na ingog makatakod, no? Sa kay dili man nagikan nimo ang dugo, no? So mahitungod aning kiha-kiha, daghan ako may experiences ani. So kini mo kiha ka, mailanig na kay pasensya, mailanig na kay budget, no? Kay puryagaba lang sa ning atong justice system. Ako may puryagaba kay porbida stang lisora. Manang uban di na lang mo kiha. Lagkuan ko lang tani, nag hasol-hasol lang tani. Oh.
Kay na ako'y bad experience ning kiha-kiha, no? Dawan ta ganahan tang madisiplina ning naghimo ni mog kadautan pero gilisod kayo eh. So iwada na lang si mong hunahuna nga kiha-kiha. Pwede nimo ni siya ipatawag sa barangay captain. Way kiha ay, way kwartang mo gawas. Ug sa buton nga sa bagay imong tuyo nga imo man kung dauton. So analay ko katambag ni mga Rasili sa baybay ug regards dahil ni Honorable Councilor Ike Aradasa, no? Ako ning badis tinis body. Tinis body, no? Kadua na ko mga tourist family diya sa Baybay City. Maayong pagpaminaw. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing ang programa Kini Akong Suliran sa Areman. Nagpabilin kaming numero 1 stasyonan din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Areman. Daghang Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dili ako suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Guying. Hingkod ang pangidaron. Ulitaw. Pero may uyab na ko. Usa ko ka security guard diri sa Ormoc City. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong problema sa pagkatuog. Aron ninyong hisabtan? Ingon niini ang mga panghitabo. Go. Kinsa man ko yung gapon? Ha? Gihapon ba? Na, inom sa gitog naong gaw. Unya, bubok pa siyang buhok. Di ba nga taas man tong buhok ang uyab ni mong katong singa to, Giselle? Nagkaputol siya buhok gaw? Aw, mao siguro na usab ang naong nga to. Ha? Pero, tiyabihon mo tong bayhan na gaw? Nanambog na si Giselle? Ansa? Tekanan niya mag-istorya gawin. Pasin may makadungog na ito nga nagsulti ta. Ha? Usulti noon ni Giselle? Eh ba? Kaya nga nun di eh. Ay. Gusto ko sa kong duda gaw. Nagduda ka naman di ay. Dakan magkikag-istorya. Nasato pa. Oo. Oo na. Lain to na akong uyab. Napangas ka. Nga na nang uyab ka maglain gaw. Nga na naman kay uyab. Kagwapang Giselle ah. Samang ka eh. Di ta lalaki anak kung usari atong uyab. Unsa? Anak din na? Ay, bawabay ako nga. Kaila sa mo ni Giselle. Friends mo. Kasi may musulti ka ha? Uy. Gaw, nga ano man taong gilisan man ni mo sa Giselle blain. Uy. Gilisan good. Waman. Gipunan lang. Unsa? Uy, Goyeng, may lain man kuno kang uyab. Sus, kinikit si Kau Efren oy. Bitabi gini mo ma? Oh, may gaani kay ako gitabian. Dili ang imuhang uyab. Sumbagan ko gini siya kung si Giselle na iyang sultihan. Naunsa man in taon ka? Kamaon naman ka magbinuang og babae do. Kabuhutan anang Giselle, unya imong binuangan. Mama sa doy. Nag-explore man ko ma. Ha? O sa explore ba? Isuwayan na ako. Kunon si feeling sa duha ang uyab. Nindot man di ay. Unsa? Exciting kay ma. Kay ako mang i-schedule ang pagpamisita nila. Aligri lagi kayo. Exciting lagi. Ha? Dangkol ba? Nga basi magkadungan sila nga manginahanglan ako. Uy, Ginoo ko, hoy paminaw hagoy ang paminaw. Nagduha-duha ka guyab, no? Na, matunga kig yung tawhana ka. Dong kuno na kay gustoan ng Giselle. Pagbuwag mo klaro, uy. Ayaw yung taon na sa binuangi. Kay kaliwat bayan na sila o mga mamamarang. Unsa ma? Di ba, tagadapit man na sila sa ilang ester. Na, daghan ang mamamarang dihang dapita, uy. Ug usa na ang mga kaliwat ng Giselle. Ang mga apuhanin taon ni Ana. Tuo man taon ka ana mo eh. Computer age sa ron, wala na ron. Na, ingna lang yun ko anang wanay barang. Nga no gumawa na, kunaapan ng ilang kaliwat. Ha, masuway ka unya ha. Wa man gani siguro nga kanas Giselle, kamaunang mo barang. Unsa? Di ko matuon yan ang barang-barang. Kung naman na sa unang panahon, sa una na to. Ugwa na karon. Mao nga padayon ko nga naglumpong og duha ka uyab. Apan, ingon pa nila, nga way aso nga makumkum. Nahibawaan gid ni Giselle ang tanan. Ugon niya. Nga na nakahimo ka maninin ako, Guying.
Nagmatinod-anon na ng takon nimo. Kuan ka ng... Giselle. Mura ni mo ikasulti ha? Kuan ka na? Pasilo ako, Giselle. Kumakot ka ng... pasilo ako, pero... Ikaw man ang mahal. Ikaw man ang love na ko. Kuan lang, natinta lang ko. Linyas mga lalaking makakon. De, Giselle. Maugid mo mga palakiro, oy. Natinta lang na yung rason. Tinuod bitaw. Ikaw nga akong mahal. Ikaw nga akong love. Kung tinuod pang mahal ko ni mo, Guying, dili ko magkahimo anak na ako. Maong magmahay ka ra niya ini mong gibuhat na ako, Guying. Magmahay ka ra. Ha? Wa na, mauna to. Barangon ka na atong kanahana ka. Ay, lagi tuon niya na mo eh. Di ko kalubaran. Nanon niya, sa may nahitabo ni mo ron hanga, gibuwagan naman kang Giselle, ha? Mo na yung naka-advantage kung doang imong uyab ma. Murag ligid sa truck ba? Doon ay reserba. Guyeng, Ngano ba gibuwagan ko niya? Napama si Annalyn. unsa? Annalyn ang panganan ng ikaduha ni mong uyab. Ano man ko? Di man ko makatug. Saan ko orasa ron? Gabi na kayo. Kanina rin ko nagdisok-disok na higdaanan. Di ko makatug. Huwag ko bati ito ka. Nga naman eh. Unsa? Mau na ma. Tibok gabi kong way tug. Bujuti para ba ko ron? Sakit pag akong ko. Mauna na dong. Kuy, ato tagtambalan na Guyeng. Kaya pasinog, gitinuod ka sa imong uyab. Unsa ma? Oy, gipanagkod ka man og babae. Unsa? Hasuron yung kaanin niya, no? Dihe yung kaanin niya pagkatulkon. Unsa? Matay lagi mo tuo ba ko og mga ingon ni ana? Anang mga patuo-tuo sa mga katigwangan? Mao nga nagpadako ninyo og suwat kay nahibaw ko nga may tinuod gid nga hinungdan o diferensya sa akong panlawas. Pag akong mga pangutana mao kining mosunod. Walang pangutana. Dili ko makatuog og maayo. Unya bisan wa ko'y klarong katuog, di man ko dukaon. Unsa may tawag ini? Mao ba ni ang ilang giingon nga insomnia? Ikaduhang pangutana. Magsakit na lang ang akong uho sa pagpaningkamot nga makatuog ko. Apan lisod yun. Dili di ko makatuog. Dili ko dukaon. Kini pagsakit sa akong uho, mao ba ni ang gitawag nga migraine? Magka-migraine ay ning kuwang tastog? Ikatulong pangutana. Nagpatambal ko o binisaya ba? Ang ingon sa tambalan, kay gipanagkot man kuno ko sa akong uyab nga akong gibinuangan. Tinuod ba guna? Ikaupat og katapusan. Unsa may akong buhaton aron nga makatuog na ko og tarong. Kay kung makatuog ko, gamay ra. Putol-putol. Unsa may tumaron o kaunon nako. Aron nga mabalik ang nindot og straight na akong pagkatuog. Balihog tabangi og tambaki ko. Ini ang ako suliran, Guyig.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, ako motambag sa mga problemang punto medical, usaman ako ka psychiatrist, ako motambag sa mga problemang psychological. Ormoc City, no? Single ni siya, may tungod kini sa iyang mga problema sa murag pagkatulog ba niya, masa nabati ito sa drama. So unang pangutana ni Goyeng, dili ko makatulog og maayo. Unya bisan wala ko'y klarong katulog, dili man ko dukaon. Unsa may tawag ani? Mao ba ni ilang giingon nga insomnia? Well, Goyeng, kining insomnia sa medical term which means dili makatulog for some reasons, no? Ako lang kalaroho na, 25 years old ka, waka ka nagsyabu, Goyeng. Ako, murag joke pero murag tinood, ha? Kaya ko mga pasyente nga, di makatog, besag pila ka adaway tulog-tulog pero naka-drugs, no? Hopefully, dili ka usa nila, no? So, daghang mga reason nga nung dili ka makatulog o dili ka makatulog tarong, no? Daghang kag huna, you are kaning nag-take kag mga something dili makaduka, unsa may mga dili makaduka, kaning coffee or anything na caffeine, no? So dili gyud ka dukaon ni ana kung mag-take og caffeine, no? O kanang akong balikon kini mga nagasyabu, dili ni makatulog sila, dili siya mupil og tulog. So pa may laing rason ngano nga dili man ta makatulog. Ka stress, anxious, no? Or uncomfortable ka sa imong ikatulgan, ha? Nagambag mga bedbugs sila, dagang lamok o saba ba tungod kay duol ka og highway or nabari karaoke diha nga magbuntagay halos og patukar, siyempre madisturbo ka, no? Unya akong balikon o baka nag-take og mga alcoholic drinks or caffeine or diwa ba kay mga psychological problems, no? So sa akong pag-practice diri sa Sugbo kay mao man ni kasagaran nga mga reklamo sa akong mga pasyente kay psychiatrist lagi ko. So murisita ko ani nila og mga tambal para nga mga kurhian nga nung dili sila makatulog. Murisita ko mga ako lang hingan lang di siya on the air, but I'm sure dili mo makapalit na ni without the doctor's prescription nga yellow pad. Kining gitawag na mo Zolpidem or Stelnox, Ambien, Benadryl, mga benzodiazepine nga mga tambal like Librax or rather Librium, Ativan, Valium, Cyanor or mga antihistamine, no? Makaduka sa ni mga antihistamine like kining mga Hismanal, Cetirizine, makaduka pag na siya, no? Makaduka na siya, no? So ang sakto magin natong tulog yun is 8 hours plus minus, no? Kaya ingon man gutong among maestro sa among pag-eskwela nga ang para kuno nga nindot ang atong kinabuhi, atong balansihon ang pagkatulog, pagtrabaho ug paglingaw-lingaw. Di lang po kay permira ka naglingaw-lingaw. So 8 kay tulo man naka 8 ang 24 oras, no? 8 ka oras ka maglingaw-lingaw, 8 ka oras ka magtrabaho, 8 ka oras ka matulog. Okay? So kung ingon ani ang imong problema, akong balikon na kining you do light exercise, unya you may take katong akong ipainom mga tambal, unya minimize intake of caffeinated drinks, unya kung mahimo lang minimize sitwasyon nga maka-stress sa imo kay maunay posible nga usa sa mga hinungdan nga nung dili ka makatulog. Ikaw man pangutana, magsakit na lang nga akong ulo og paningkamot nga makatulog ko apan lisod gyud ko dukaon. Kining pagsakit sa akong ulo mao na ba ni gitawag og migraine? Naka-migraine ba di ay nang kuwang sa tulog? Of course, no? Kay kita magod mura mo tag cellphone, no? Kinahanglan ta matulog para ma-recharge ta. Para cellphone malubat na isaksak na nimo sa outlet, no? Na i-charge na nimo. Kita pun tao para ma-charge ta, matulog ta. Ngano matulog man ta? In order to maintain our homeostasis, para ta ma-recuperate, para ma-recharge, para ma-replenish ang energy spent for the rest of the day, for the hours ka nag-work ka, no? So kining migraine, this is a medical term which means nga naay abnormalidad sa sirkulasyon sa dugo diha sa atong head area, no? So duhara ko man kuno ka hinungdan nganong mosakit ang atong ulo, molabad ang atong ulo, migraine o stress. So ako balikon, migraine na mga abnormalidad sa particular sa dugo sa atong ulo. It could be either due to trauma, blood clot, infection, lesion, or unsa na may makabarada sa daloy sa dugo sa atong ulo. Ikatulong pangutana, nagpatambal ko ni ani sa Binisaya. Ang ingon sa tambalan kay gipanagkot man kuno ko sa akong uyab nga akong gibuwagan. Tinuod bagyo na. Porbida. Dili po ko maingon nga wa to mag-correct ang Binisaya kay daghang mga suko nako kay balo ko das Ormoc guys ang gari diha sa among lungsod sa sugod daghang mga tambalan diha nga maaligi po yung mga abilidad nga musulbad sa mga problema sa
tao. Pero ako magud medical doctor mo ko. Murag maingon ko nga layo ra ni tinuod ingon ani no. Igibuagan nimo ang imong uyab. Kay nanguyab kaglain. Di siguro kuha na sa mga una-una kan kanang guying. Naagyo kay inon ta katong gipahingan lang nimo nga katong nga hinungdan nga nung na di ka makatulog no, maybe under stress ka. Basig kag nahuna ni ani no. Ayon na lang tagda no. Dili na siya wala siya scientific basis no. So kung di ikaw may buwag sa imong uyab ano na po kay rason basig na nakita nimo nga kuyog-kuyog pugain mas may pa nang buwagan ng daan kaysa imo ng asawa nya diha pa mo kuyog-kuyog lain lisod na no. So ikaw pat og katapusang pangutana unsa may akong buhaton aron nga makatulog nako og tarong kay kung makatulog gud ko gamay ra putol-putol unsa may tumaron mao ta akong pahinganlan no makabalik kag akong pagkatulog no. Daghang magong klase sa dili makatulog na ay dili good makasugod og tulog no. Dapoy mga tao nga dili maka-maintain sa tulog. Mo wake up sila sa midnight or early morning di na makabalit og katulog. Namawal gina dili na maka-maintain sa ilang tulog na mo atog CR nya di na makabalik og tulog. Unsa may mong buhaton para makatulog ka? Kadtong mga tambal nga kung pahingan lang nya kung you may take milk no. Ayaw pag-take og coffee. You may take milk. Why? Because kanang milk manggod sa tryptophan. Unsa man ning tryptophan? This is one of the essential amino acids nga maka-induce og sleep. Basig depressed ka. Maybe you need to seek professional help, no? Kay usa mas mga simptomas sa mga depressed nga mga tao kanang insomnia o dili makatulog. So you may see a doctor diha sa Ormoc, no? Naaman silang Benjamin Go maganaan man. No, sila Priscilla Hilboy, maganaan sila diha mga psychiatrist. Ako amo na yung mga graduate sa Vicente Soto, no? Center for Behavioral Sciences. Wherein ako dugay ko may hipi diha, no? So regards yung tanan diha sa Ormoc ni Pastor Tito Cabardo, no? Nga to mga masahista diha sa terminal sa Supercat ug Ocean Jet. Salamat day kayo kay nagpamasahe ko, magsulti-sulti lang ako ingon ko sa kamasahista. Dok, ikaw si Dr. Rene Obra, dok no. Kuno kaila man kayo, sige magpaminaw nimo. So salamat kayo sa inyong masigig paminaw na mo diha sa Region 8, no? Diha sa Ormoc o mga diha sa kanang geothermal power plant nato diha no. Natoy akong naila-ila sa matug akong listahan oy. Nakasakay nako sa barko taga diha ko na silang napita diha sa Ormoc City. So once again ako si Dr. Rino Obra. Ako magningkamot ra gyud no bisan pa man og nay mga kakulian nga makapadayon sa pag-alagad kaninyo makahatag og solusyon tubag kahupay sa inyong mga dili maayong debate. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, tatak araman. Daghang salamat og maayong. And so ayan guys, nandunggan ninyo no. Pakion sa hotspot bik imo connect sila. Wa betang bangko. Nadunggan ninyo guys, kini ang akong soliran da compilation no. I hope nga nalingaw. Nasumbagan na ba siya sa Santiago nito kabaos to ikayo. Ha? Nasumbagan sa Santiago. Nalok na siya mula ag sa mapaso, may gani napugos ra. Hala si Bali, nagkuyog ni sa una no, gisumbaga ba na siya dito ko nagkuyog ni. Ay kamo uba na ato? Unsa pagsukol? Huy kamo uba na di ay? Tulo ra may meto? Tulo kisa may kauban ninyo lain. Si Conan Charles. Unya siya. Pila ka buok nit ang nitabang niya? Grabe kadaghan, almost 8. Abi gid magpatay na siya no, kay gitabangan gid siya sa kurig. Grabe singgit-singgit nimo atore. Wala siya nagsagit wala na gyud siya murag na ano siya. Kuya pa na? Na bunog lang likod. Yo, kamo unsa man yung reaction? Gibidyo na niya. Nahadlok mo no din inyong gilibak siya nga inyong kauban. Wala Yun sa raman ninyo. Siyempre madamay mo kasi may kauban ani. Sabi gid magpatay siya baka siyempre tulo ra ba mi wala may ka sokol jud. Pero nganong giaway man siya unsa man hinungdan di ay? Namira namato man ko dai ka. Ay si Bari dai hinungdan namato dai siya. Namato man sila sa pagdahid sa Produgay na ni Agi o katong adlaw ra gyapon. Dugay naman siya nasa nakitaan ba tungod siya patik. Ay kana lagi patik-patik re mo na lagi. Ilan man ka ato dai re nga namato mo di sa dunya re. Ikaw man gyud nakita siya mao man gyud niyo namato Sa kana mo kung patik ang ilhanan man gud nit basta na itato dali ra ilhanan man na siya. Labi na ko na ibangas. Naipatik niya bangason o di ba na ibangas. Mo na ang iyang ilhanan. Napabor pog kari dito ko na. Pero wala siya gimundakan og bato net. Daghan man sila.
Naploy ka uban mo mirahay. Mo lagi na dili lagi mamira lagi Sag. para dili mabaslan. Wanaw niya ako'y driver. Ako binang driver net. Napos lang dito na ako na siya. So ayan guys, nandunggan ninyo. Kung parang nga pa muna nakasubaybay up to this part, thank you so much. Oh, nawa ko kadali guys no kay nakimaritis ko diri guys. Ning akong kaubanan guys nga nabirahan man dai ni siya. Huy, what if bari no maguban-uban ba yata niya mailhan ka. Pero buntag man puno may Dalos unto. pero wa man po'y mamira pag sa lungsod ka no. Opo. Wala kay syempre public place ba ya? Ilaglogar, daggar pa sila. Tuy, i-follow na ko. Pag kuan ba pag react. Ako makita na ko yung comment. Yatay kay sila kalbo. Nung huwag siya nila, nagpindi ra gyud eh. Ay, wala inana ay. And ayan guys. Nagbalik-balik ta diri sa atong outro guys kay walay klaro ganina no. Ngit-ngit kayong palebot. Anyway, time now guys is 10:01. Og time na para magsira na guys sa akong tindahan. Mingaw kaayong tinda guys, ambot Lunes naman unta. Ganyan talaga pag magnegosyo guys, no, weather lang.